Bisan unsa pa'y ingnon nako, bisan unsa pa'y kuan. I don't think that it would matter. Nagpasibaw sa iyang kapungot si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa mga nahitabo sa mga pulis sa syudad nga nagsugod dihang Pagrelieve si Police Colonel Richard Badang o gisunod ang pagtanggal sa ilang pwesto sa 19 ka mga police station commander ug dayon ang pagpulit-pulit direktor sa DCPO. Ang desisyon nagikan sa Kampo Krame ug daw gi-bypass ang mayor sa syudad. Mao nga nasawayan kini ni Mayor Duterte. Pila lang kaadlaw na moingon natin sa conclusion na taga-grave naging muna ni crime ana. Kunya karon he's accusing his own men of creating a false reports. Ano ba? Pero kani tawhanan ni kani pulisan ni wa ni kuan. Like I said, without any theoretical framework, he comes to conclusions. O nabasa yung thesis, o kasi studied for it, wala man po. So kapag bright ang buang, naingon siya nga, inganin ni, kimoning Davao, kimoning ko nakita na basahan. So, sabi, o sa'yo mabigamit na basis. So as, for you to conclude na yung makala na siya. Delikado sa Davao, okay, hindi na nagsusunod ka, nagpapatayan ng mga tao. Show me what framework, under what theory. Daghan ang Nabalaka niining panghitabo sa liderato sa kapulisan sa Davao. Lahi ang interpretasyon sa ubang Dabawenyo, giingong buot lang bulabugon ang natagamtamang kalinaw sa syudad. Sama ni Ayan Turing, 24 anyos nga taga Tigato, nakaingon nga nalibog na ang mga tao sa mga nahitabo sa Davao City karon. Alang niya, dili na luwas ang syudad tungod sa personal nga interes sa uban. Sa karon nga panahon sir kay dili na safe kay lahi na man gud ang naga-control. Ginapangitaan nila paraan para masakop gud nila ning liderato kay syempre lahi man natong leader diri, mas isog man natong leader, so ginatry nila og field day kay para makuha nila ning ato ang lugar. Then syempre daghan man og mga maayong abutang diri. Tapos pag makuha na nila ni sir, ano na, sure na jud ko nga dili na jud safe ang Davao. Ang 73 anyos nga si Jimmy Rasonabe nga taga Sasa, Davao City, kampante na kayo sa iyang nasinating kahapsay ug kalinaw sa syudad. Samok ang Davao. Wa man po yun na ambos-ambos de gira-gira wala. Okay man kahit uwang na gani ko de tukangan ako katuig di sa Davao 2000 pa ko sa Davao ako kay balog na abay samok pay wa man ko kagadungog na yan nagira diri. Okay naman wa man ko nagkuhan sa mga kapulisan di wa may samok. Sama ni Jimmy, nagtuusab si Mela Gilbero, 65 anyos, taga Talumo nga luwas og dunay kalinaw sa Davao City. Luwas sir. Safety. Na kay kadwa daghan po kay mga nagbantay sa mga kalinaw ba? Dili man siguro. Pero dili itugot sa DCPO nga i-discredit ang linya nga Davao Life is Here. Yes sir, wala tayong yan sir no, proof kung totoo ba talaga yan or hindi. Basta ang Davao City Police Office is patuloy na magbibigay ng serbisyo to ensure the safety and security sa mga tao dito sa Davao City. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, gisiguro sa kapulisan nga mapanaliptan ang Davao City gikan sa individual o grupo nga dunay daw tanglaro sa syudad. Kayo magpapaapekto, ang Davao City Police Office is patuloy na magbibigay ng maayos na serbisyo sa mga kapatid natin dito sa Davao City. Kasi pag magpapaapekto tayo sa mga negative na natin dito sa Davao City, hindi tayo makaka-focus kung ano yung priority natin. So hindi tayo magpapaapekto, yung mga programa natin dito sa Davao City Police Office is patuloy pa rin at andyan yung active city director natin sir na mag-guide at monitor sa mga activities natin dito araw-araw. Busa hugot ang koordinasyon sa DCPO ngadto sa ubang law enforcement agencies aron masiguro nga mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa Davao City ug gihangyo ang kooperasyon sa mga Dabawenyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.